So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeric. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Hiling. Gabi, pinipilit mangita. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jeric. Recorded by Radio Mo TV. Nabilin ba akong cellphone? Nanghidip ka dito, may. Upauli na ko sa bahay, aron makuha ko nga akong cellphone. Ay, ablim na gidining bahay. Nga, press Carla? Jeric, babe? Naa ka? Oo, nabalik ko kay nabilin ako cellphone. Nananghid ako sa trabahoan nga mupauli ko kadiyot. Ikaw niya pala ka? Pwede ka trabaho? Ayo, Oh, doon na kayo expect nga bisita? Wa man. Ay, husto. Basin parcel ni nako. Ako nang gawson. Sige, kayo pangitaon sa namang cellphone. Asam to na ako nabutang eh. surprise busy. Carla? Kinsa na? Besh, wa ka magsulti mo aning sa amo. Surprise, di ba? Kung sabihan ikaw, di na surprise. Babe. Ah. Si Jopay di ay ang akong amigang bayot. Jopay, si Jeric, akong uyab. Hi, Jeric. Ay. Nagkakita na ba ta? Actually, wa pa. First time sa nila ko nga. Ano sa inyo? Babe, pasensya na ha. Ingon ani ginis Jopay, hilig kayo surprises. Mawa. Okay na, babe. So, unsa man? Biyaan na lang tamo din ha? Mubalik ako sa trabaho. Sige, babe. Amping. Salamat, babe. Kapuyas akong lawas eh. Ganahan kay massage ti ka? Sure. Okay na mukha mo. Nganong dili good. Sige, babe. Ganahan ko na. Para makatulog sa kugtarong. Babe, kisa na yung mga chat. Bahin sa work, babe. Pwede ba niya, ana? Patulog na, kayo sa nang oras mo. Replyan na lang ko ni class, babe. Then matug na ko. Okay, sige. Nak, wa pa mo'y planong magpakasal ni Carla? Taod-taod naman mong nag-ipon. Actually, mao ginay akong gitiguman karon. Kay gusto no ko nga doon nagibasbas sa Ginoo nga mong pagpuyo ni Carla. Maayo hinoon nga nakahuna-huna ka, anak. Kay kun buo to nauna-un, dili ba gid unta ko uyon, ana nga, nagpuyo mo. Unya, wa pa mo makasal. Sa balaod sa Ginoo, dako ka ng sa. Naibaw ko, ma. Ay kabala ka, ma. Sa labing madaling panahon. Panuhon na nako ang akong pagpakasal ni Carla. Magpakasal na ta? Oh, babe. Taod-taod na sadang nagpuyo. Kasal malay kuwang na to. Huwag karon kay doon na naman ko'y igong tinigong. Andam na kong pakaslan ka sa labing daling panahon. Jeric. Gusto mo ka kang magpakasal na ko? Yes. Of course. Gusto ka ayo. Kung mao na, planuhon na ito ginahinay nga ito kasal. Wow!
Engaged na ka, pre. Oo, pre Mark. Naginahinay na mi kandam sa mga kinahanglanon. O early next year, mo ay mo plano nga magpakasal. Mo ba, pre? Wow, congratulations. Salamat, pre. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Milagro man nga dugay nauli si Carla, ha? Unya, di ba yun makontak ang iyong cellphone? Kanina ra ko sig panawag niya. Asam ka ni siya. Magpahibaw magiduntan ni siya kung unsay iyang mga lakaw, kung dugay ba siyang mauli. Okay ra ka siya? Recorded by Radio Mo TV. Babe. Jeric. Babe, katuong day ko. Anong karoon naman ka? Sorry, lubat kaayo ko. Wa ko makapahibaw ni mo nga ma-overtime ko. Nawala ka kung magkain ka. Kung naunsa na ka. Hindi mo ka maguntak. Sorry kung gipabala ka, tika. Nikaon na ka? Oo, nakaano ko. Ikaw? Manasad. Sige na, dali na. Balik na sa tong kwarto. Sige. Hi, Jeric. Oh, Huwag kita magkakita Hi. pag usang gabi, Ida. nga naman. Nagkita man mi si mong fiancé dito sa bar. Timing kaayo nga padong na may uli. Nakita kanina ko si Mark. At time pa, diin man di ka ato nga, wa mo ko makakita ni mo. Unsa si Mark o si Carla nagkuyog? Oh, lagi. Oh, kadiyot. Sa imong itsura ron sa imong nahibawan, ayaw kong ingna nga. Wa ka to'y kayo na. Oo nga. Hala, wa ko mahibaw. Asa si Mark? Magtulo naman ka adlaw nga. Wa na siya mo report sa iyong trabaho. Unsa? Sultihi ko tinuod. Tinuod ba nga nagkuyog mong Mark sa usa ka bar sa miaging gabi? Mao ba ning higayon na nga niingon ka nako nga nag-overtime ka? Jeric. Carla, sa man na aning ni Mark, ha? Sultihi ko. Jeric, paminawa na. Please, sultihi na yun ko. Sorry. Oh. Sorry. So, nagbinuang kita ka na ko, ha? Ganun sa alam. Dugay na ba? Mag-ima ng kabuwan. Inuho ko, Carla. Sorry, wala ko tuyo Unsa? Maglima na kabuwan, unya mo ingong tawa ni mo tuyo, ha? Unya sa akong amigo ba yun? Natinta lang ko. Mga hayop mo! Jeric, pasaylo ako. Pasaylo ako. Atuon ko sa ina. Oh, Jeric, please. Ayaw. Mark! Mark! Oh. Hayop ka! Salbahis ka na ko! Ako na. Amigo kay taon niya, giunay ko ni mo! Pre, pasalo. Pasalo ako. Sa pasilo ka! Ha? Jeric, gusto na. Gusto na, please. Gusto na. Unsa? Ipadayon paghihapon ninyo ang inyong kasal, bisag nasakpan na nimo siya. Mahal ka na ko sa Carla, ma. Og ni sa adsen ako nga di na ni mahitabo og pag-usab.
Wa ko makasabot sa angay na kong bation. Human sa tanan nimong nabuhat para niya, pero nakaako paghihapon sa pagbinuang diha nimo. Ma, Anak, dili ko musupak sa imong gusto mahitabo. Pero una-una nagmaayo imong desisyon. Dili ko gusto nga magmahay ka. Timan once maminyo na ka, maglisod na ka o gawas. ma. Ginoo ko. At aki ko sign kung angay ba kong magpadayon sa mong kasal ni Carla. Maluoy ka. Ang kauban ako sa trabaho. Nag-send nga picture. Oh. Si Carla? Ay pa. Kining kauban niya sa picture. Katom ning bayot nga nianhi ka sa sabay. Nga mo di mo ni bayot tanawon din sa pictures nga gisend. Oh. Ayaw ko gingnan na. Nagpabayot-bayot ng di siya ato. Nakigstorya lang ko niya tungod kay gusto na akong undangon ang tanan na mo. Kala sa ato pa. Dili lang kay ang akong amigo ang imong gikarelasyon. Kung dili doon na pagwilain. O ang nakapait kay imo paging gipatuo nga bayot siya. Nga amigong bayot nimo katong lagiha. Jeric, sorry. Kapihan nimong matangas babae, no, Carla? Unsab de kang klasihas pagkababay. Jeric, sorry. Promise, dili na ni mausab. Magtarong na ko. Isaad na ko. Ipadayon na to tong kasal, please. Wa na'y kasal nga mahitabo. Tungod kay karon na yun, undangon na ni nato ang tanan. Jeric! Isang dalangin. Wag sanang Grabe ang kasakit nga gihimo sa kong ex na ko. Daga na unta kay kong plano para na mong duha, pero iya lang kong gibuang. Dili kay usa ka lalaki kundi duha gyud. Karon nag-focus na gihapon ko sa pag-move on. Kay bisang magduha na katuig. Grabe gihapon ang epekto niini. Hinungdan nga maglisod na ko paghatag sa kong pagsalig sa lain. Dili na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Jeric nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga galahan, healing. bakit parang sa'kin lang Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.
Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Gintananan Dumingag sa Buanga del Sur. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lani. Recorded by Radio Mo TV. Gaw na ni. Wa mo kay lingaw din sa ato. Unsa man, mas may pagmukuyo ka na ko dito sa Marawi. Ha? Nga naman gaw, John Ray? Namukuy kay lang nga nangitag katabang. Abasigadahan ka ba? Ah, sige gaw. Kay gilaay sa ko din sa ato, uy. Pero panangisan nila ni Tiyaw Tiyo. Kay basi niya no, di sila sugot. Sige, sige gaw. Manangit lang ko lang magpapa. Ha? Marawi? Opa, manangit unta ko ninyo nga moadto kog Marawi. Uy, mag-unsa man ka dito, nak? Manarbaho ko, ma. O kaysa may mupasod ni mo og trabaho. Sigaw, John Ray, ma. Naaman siya kailangan nangita og katabang. Moadto ko, ma, pa. Unsa man dong, musugot ka nga mo adto og Marawi sila ni? Sige, tuwa na. Salamat ninyo, ma, pa. Abi na kog bugat ang trabahoon din eh. Dili man di ay. Kaya raman di ay. Lan, Oh, te. undangi sa ng trabaho nimo. Kaunsa? Ako lang sa nitiwason, te. Gamay naman lang ni. Na sige. Salamat in taon kay nakatunong rin kog among abuutan. Gaw, gusto naman ka gaw? Okay raman, gaw. Buutan naman akong amo, gaw. Ingon bitaw ko nimo nga utan na kaya mahimo nimong amo. Salamat kayo, gaw, ha, nga imo gyud kong kitabangan nga makasuod kog trabaho. Ay, okay ra na gaw eh. Basta pagbinutan lang gyud gaw ha. O, gaw. Lan, Te. palitin na kog barbecue kay lami mo ikaw ng barbecue, oy. Ah, sige, te. Adto sa skina palit ha. Maayo dito kay lami to ilahang barbecue dito. O, te. Kini lang ako, kuya. Palihog kog loto. Lami tingali nilang barbecue din, kay daghan magpamalit. Oh, gaw. Wala ni, ikaw ni? Oh, gaw. Ako tao ni gaw. Ikaw maguday na. Nialagi ka. O, kining nagustuhan mo ka din ni. Ay, gisugo ko sa kong amo barbecue, gaw. O, pariya sa ita. Ah, naamaliki kay kuyo, gaw. Oo, nalimot mo ko na. Ila-ila din mo, si Dexter, akong amigo. Dexter, akong gwapang igagaw si Lani. Hi, Lan. Hello. Pwede ko mangayos mo number? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Presko sa ring tawahan ta. Mau pagkani pagkailala mo. Mga yun naman dahil number. Lan, Um, pwede ba ko mangayos si mong number? Gaw, tagil na na si Dexter sa mong number, gaw. sige na lang, uy. Mao ni ako number, oh. Ay, salamat. Nahuman ko sa akong trabaho. Maka-relax na kid ko. Ay, di amin i-text na ko. Hi, Guaps. Kumusta? Kinsa man ni-text na ako? Oh. Nanawag kita eh. Hello? Kumusta? Kinsa ni? Dali asa ni mong nakalimot ay. Ako yung tao nilan. Ang gwapo ni mong amigo si Dexter. Aw, ikaw day ni Dexter? Oo, ako yung taon. Nanawag lagi ka? Kay may tuyo ko ni mo. Unsa man na? Mamisita ko ni mo, ma. Ha? Nakatultol di ka sa kong gitrabahoan. Katultuloy.
Itutulan mo kong by January. Mao ba? Mamisita ka ba? Ayaw lang, uy, kay basin og masuko ang akong amo. Mananghila ko si mukha mo. Unsa? Salamat kay nakigatubang ka nako, Lan. Maayo gani kay nisugot ang akong amo nga mamisita ka nako. Butan nam sadang imong amo. O gusto pa, kinarong man ako tuyo nimo. Unsa gid ay imong tuyo nako, Dexter? Sige. Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa, ha, Lan? I love you. Dexter? Manoy tinawad. Sa una ko palang pagkakita ni mo, na love at first sight na ko ni mo. Oh. May chance ka ko, Lani? Ako na balang kaning sukton sa. Aron di na ni magsamok-samok. Lan. Mugod ka makatingog diha. Koan. Suktan ako ba? Sige na lang, uy. O, Dexter. Ako na kang gisugot. Salamat, Lan. Lipay ko nga, wa ko ni mo patusog dugay. Ang makuday nga malipayon kay Miss Dexter. Kinagkauyab na mo. Ako na lang gisugot gaw, uy. Aron dili na magsamok-samok na ako. Ha? Uy, pagsuroy. Ay, kung gina nga, wakay gugman niya. Wagid bitaw ko'y gugman niya, gaw. Kung ka nung imo mo siyang gisugot. Aron lagi dili na siya magsamok-samok na ako. Dali aras panahon nan sa. Walang hibaw duha na dito kabuan. Maog yun. Mura lagwa. Koan di ay, Dexter ba? Magpahibaw lang ko ni mo ha nga sunod semana, mupauli ko sa amo. Ha? Nga naman. Dugay naman ko kung wa makauli sa amo, good. O gimingaw na ko nilang mama o papa. Kung mao na, makuyo ko din mo sa inyo. Ha? Magunsa man ka sa amo? Ipananghid kasi mo maginikanan nga mga sawa na ko nimo. Ha? Dili ni mahimo. Kinahanglan nga dili ko magpahibaw ni Dexter nga mo pauli ko. Kay, tingalig mo kuyog siya na ako. Dili para ba ko andam nga mangminyo. Usa pa, kuha nga akong gugma ni Dexter. Maong dili mahimo nga mga asawa siya na ako. Salamat intaon kinakahuna-una kag pauli din sa ako, nak. Gimingaw na ko ninyo, ma, pa. Kanisab, mingaw kay mingin mo na ko eh. Di ko'y pasalubong ninyo, ma, pa. Ay, kanindot sa kong gibati nga ni ako sa amo. Dili lang una ko manarbaho eh. Mo relax lang una ko og pila ka buwan din sa amo. Oh. Uyala. Si Dexter man ninawag. Hello, Dexter? Ipauli na ka na sa inyo nga. Wala ko pa ibawa. Sorry, Dexter. Ganong imong nigibuhat ako. Wa ko mananghid nimo kay nahadlok man gugos imong giingon nga mga asawa ka na ako. Dili pa ko andam nga musod anang butangan, Dexter. Mao ni biya ko nga wa mananghid nimo. Lan, sakit ka ni, uy. Birthday na ko ron. Nya, nilakaw ka nga. Huwag man ang hindi ako. Osbon ako. Sorry kaayo nga ako ka napasakitan, Dexter. Nahadlok lang yung kus imong giingon nga mga asawa ka na ako. Ganong hadlog mo ka? Huwag nakigug mo na ako, ha? Ang tinuod, kuha nga akong gugma nimo. Maog dili ko makigminyo nimo. Lani, walang mata ko rin musugda. Kung kuwang mandayang mugugman ako. Napugos lang ko pagsugot nimo aron dili na ko nimo samukon. Unsa? Sorry kaayo, Dexter. Sorry, cute.
Mga panahon nga masayop ta sa atong desisyon ug makapasakit ta sa atong isig ka tao. Pareha sa akong gibuhat. Kanimo, Dexter, kung namati ka man karon, pasaylo ako sa akong gibuhat. Ato na lang paabuton ang hustong panahon. Basin pa di ay og kitagid sa umaabot. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Lani nga taga Gintananan Dumingag, Zamboanga del Sur. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit kinakulahan kahit mali ang puso. Kahit mali ang mong kaagi giboto na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usagawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sa iyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga Mohon kan Asuhan, Karkar City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Joan. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Joan. JP, Muna'y tinuod, Jo. Nagkagusto ko nimo. Mayan tao, di ko nimo pakyason. gwapo man ka, JP. Og, buutan. Wa tingali katarungan nga, dili ka na ko sukton. Kung mo na, uyab na ta. O, JP, ako na kang gisugot. Salamat, Jo. Salamat nga, wag mo nimo padto sa dugay. Salamat, gigayo. Magsige man lagi nag-anhi din si JB sa ato, Joan. Uyab mo anak niya? O, ma. Okay raman sad nas JB kay buutan man ang bata. Nga sa ato, papa. Wa mo'y supak sa mong relasyon ni JB pa? Nga no musupak man nga imo man ang kalipay. O ganahan masagkuan ng bata. Salamat ninyo, ma, pa. Kaya nakauyo na giday mo ni JB. Nalipay ko sa imong gingon, Jo, nga buto ra day ang imong maginikanan ako. Unsaon nga, nagpakita man sa kasi mong kabuutan. Maunang nauyunan na sa akong mga ginikanan. Buutan magid ko. Maayo ang taog, dili ka mausap, JP. Di na may tabo, Jo. Hangtod sa hangtod aning akong kabuutan. Walang ibaw isa? Sana may katuig ang atong relasyon, Jo. Maog yun. Mura lagwa. Mailan tingan lagi kong muda og relasyon kay nabot mo kita ko sa katuig. Basin? Manurohin lang ta. Asa man ta? Surusuroy lang ko ta. Mintras manag-uyab pa ta, surusuroy tagmayo kay kung maminyo na ta, pohon. Di na ta makalaag-laag kay mafocus naman ta sa
sa atong kami noon. Labi na gyud kun may anak na ta. Mao gyud. Maong mga laag ta, mintras uya pa ta. JB, unsa man ni atong gisudlan? Abi ba na kog manglaag ta? Jo, dugay-dugay na ta nga nag-uyab. Naibaw na tingali ka nga sa gusto na kong may tabo. JB. Joan, JB, natlok ko. sa may kikadlo ka na mo. Mamabtuso niya ako. Ayaw ka hadlok. Kay di bitaw ka na ako pasagdan. Bantay ha. O lagi. Promise na ako ni mo. Joan. JB. Recorded by Radio Mo TV. Oh, nak, unsa may plano ninyo ni Jimmy? Wa pa man pa. Uy, nagkataas na baya ang imong edad. Mayo tingali nga magminyo na mo. Aron sab nga makakita pud ko sa kong apo sa lipak ko mamatay. Pa, kalain pa ni mong sinultihan, uy. Nagiskot naman ko kakamatayon. Kitang tanan mamatay man gyud. Wa may gyud mo gamot nato ining kalibutan ha. Mao nga ang akong gusto nga magminyo na ka. Sige lang pa. Kaya kung may sakto na ganit may budget, magbinyo namin ni JP. Kung mo na, mag-live-in na lang ta. Ha? Mag-live-in na lang ta. Unya na lang ta pagpakasal kung may tinigom na ta. Sige. Atong pahibaon sila sa mama o papa. Wa man ay problema kung mag-live-in mo. Ang importante nga magkasinabot mo. Salamat pa. Salamat, Angkol. Mag-angkol lang gyapon ka nako nga mangasawa magkakas kong anak. Uy, papa na uy. Oo. Oo pa. Kano sa magidayang yung plano, na JB, nga magpagkasal? Akong plano pa, karong June 22, 2024, magpakasal mi ni Joan. Sige. Kay maningkamot ko nga makatampo alang sa inyong kasal. Oy, salamat pa. Salamat intang kay nahuman na gid natog lihok ang atong papilis. Sa sunod buwan kasal na gid nato. Mao gyud dong. Manglakaw sa tabi. Asa man ta? Gimingaw mo ko nilang mamagpapa, uy. Muduaw ta nila. Sige day, mudaw ta nila. Kay dugay na sa tanga wa kaduaw nila. Kumusta man ka pa? Okay raman. Ngano mo ra mo kag naglisod og sulti pa? Ay, sakit magulang ipon day. Na, ato nang ipa-check up pa, uy. Kaya ba si Gonzana na? Ay, maayo ra ni. Unya, sa naman mo, umanamugi kay sa inyong papilis. Okay na pa. Ang pizza na lang ang among gipaabot. Maayo noon. Pagpakaayo pa, ha? Kay hapit na ba akong kasal? O lagi, ay kabala ka, kay na ako sa adlaw si mong kasal. Pila na lang kasi mana ang akong paaboton. Makasalagid, Miss JP. Salamat, Lord. Kay gihatagan ko di mong lalaki nga buotan. Ug andam nga muunong nako. Day! Day, Joan! Day! Dong, naunsa man ka? Day, daw itong balita.
Ha? O sa mga balita ah? Si Papa ni mo namatay. Unsa? Nganong nahitabo ba mo pa? Ma, unsa man nahitabo Ganun namatay man si Papa. Kanto na magyagipon ang hinungdandan. Ubag na baya kaayo to. Hangtod nga dili na siya makakaon og tarong. Ug mao dalay among namatan. Yawa na siya magginawa. Patay na di ay siya. Ngano nahitabo ba mo pa? Nisaan baya ka na ako, ha? Nga naa ka sa adlaw sa akong kasal? Kaya karon na mo na may gibihaan. Pa! Back when I was a child. Subo kayong palandungon nga gikasal ko nga wa makatambo nga ako amahan. Kay namatay man siya pag May 27, 2024. O gikasal ko June 22, 2024. Nipasok ko nga grabe ang akong kaguol. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Milanelia, Cebu. Ang ganun matatampo nagdasangan nga Jojo. Recorded by Radio Mo TV. Wa lagi taon ko magbinuang nimo. Naibaw ko may babae ka? Missy, unsa pa? Husto na. Sabi mo, napulaan na kay ko ano yung atong relasyon. Wa kay salig na ko. Pulos na lang kang pagduda. Tungod kay mo imong gipafeel na ko? Tungod kay wa kay salig na ko. Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Wa ka makadungog. Makigbuwag na ko nimo. Di na ko. Sus, nagtuo bigid ko ba nga kamo na gud si Macy makadayon kay since high school gud mo. Mahal man ako siya, bay. Pero, di na lang gina ko magbantang iyang pagkasilosa nga was lugar. Basin karon na sa na yung gibati oy. Basing magkabalik ka mo pohon. Makigbalik na tingali ko kung mausap na siya. Bay. Nak, ang babae nga magselos, buot ipasabot ana, mahal lang yun kaniya. Kasabot man ko, ma. Pero dili sad maayo nga sigihon ko niyag duda kadadlaw. Matuok naman gud ko. Ay, unya-unsaon man ha. Dili na gid kaniya. Ambot, ma. Mahal pa mo gid ako siya pero makigbalik na tingali ko niya. Basta mag-usab na siya. Jojo. Bay, nakitaan doon ako si Macy sa ospital pag usang adlaw? Ha? Hospital? Oo. Gikan doon siya nagpa-check up. Mao ba? Nganom ka? Doon na siya sakit? Awa na siya kung makapangutaan na. Pero kung yoyos ka, tawagin na siya. Sige, bay. Salamat. Magkita ta. Sige. Asaman. Nian. Pregnancy test?
Oh, mabdos ko. Missy, Pag usang adlaw, nagpa-check up ko. O gi-confirm gid sa doktor nga mabdos ko. Okay ba sa ako pagsulti sila sa mama, ani? ikagon. Andam ko mga tubang nilang mama nimo o di papa nimo. Tinuod ka? Oh, Missy. Kung may amahan sa bata, mao nga obligasyon ta na mo sugod karon. Salamat, Jojo. Isaad pa na ako nga mag-usab na ko. Ako na-kontrolan ako pagkasalaw sa... Lauman ko ka na, Missy. Wa ba ka nagmahay nga na mabdos ko? Ganang magmahay man ko. Kay napugos makagbalik na ko. Missy, bisag ka sa wa magimawa ang akong pagmahali mo. Napuno na lang ko. Napuno ko sa atong nga pagsige nag-away tungkol kay pirmi ko ni mong dudahan. Wa mo kailang babae, God. Naibaw ko. Ug sorry kung nagsige kog tuta ni mo ato. Sayop kit kaayo to nako. Nga na, sige. Kalimtan lang to na to. Ang importante ang karon, okay? Mahal kayo di ka, Jojo. Masakay ka, Missy. Ingo mo nang umabot ang anak. Jo, sakit naman akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Ha? Sige, day. Andamon ko lang kaniyot ang imo mga gamit. Unya, dadaw na dito ka sa ospital, okay? Pagdali, Jo! Recorded by Radio Mo TV. Jo, ayaw lag kalain ha. Doon naman ko ko'y nabantayan. Nga, unsa ma? Nagkadugay ba? Nagkadako ang inyong anak. Sa akong tanaw, no? Mura ko amang giimo. Ma, unsay buti mong ipasabot? Ambot lang. Dili ko gustong magduda, pero mauginay akong nabantayan. Hinaot lang unta nga nasayop lang ko. Ma. Di mo kumaymutag sa gisulti ni Mama eh. Naunsa man ko. Jo. Oh. O, aligi ka matuog. Yan naman ka. Doon din nakasamok ni mo. Oh, waman. Sige na, katuog na. Dali, may. Gakos na ako. Sige na, piyungan na ni imong mata. O trabaho para baka ugma. O, day. Kung nagduda ka, ipadiin iyang bata. Unsa? Mura ni pagi nga mapamatud-an nimo kung imo ginang bata o dili. Bay. Maayosad nga masiguro nimo. Una mong makasal bay. Unsaon na lang kung di gid na imong bata. Bay. Jo, nagkunaon na lang ko ba?
Mag 5 years old ng atong anak pero wa pa kita makapakasal. Oh, Na makakiplano pakaslan ko. siyempre na, pero dili pa karon. Kay apiki patas kwarta. Pero ay kabala ka, kay gitiguman ako na. Salamat, Jo. According sa results, you are not the father. I'm sorry. Unsa, Dok? Oh, tanawa na. Unsa man ni? Akong ipa-DNA test ng bata. Ug dili akong mayamahan. Ganun gibuhat man nimo nako. Jo, let me explain. Explain! So sa una pa kang nahibaw o gibuang lagunay ko nimo. Kahibaw ka kung nanong nagpa-DNA ko! Tungkol nagdako ang bata. Nakabantay ko nga wa gyud miss similarities bisan gamay man lang. Kinsay aman sa bata? Wa ko mahibaw. Usay wa ka mahibaw? Katong tayo mga nagsige kong duda ni mo. Sige kong laag ato ron ma-divert na ko kung huna-huna. Nahubog ko sa game na namo nga bar. And the next thing I know, naanak ko sa hotel. Hawa ko may ba kong gidrag ba ko? Basta kay mauna lang tuyo ko na hirumduman. So kay di man kasigurado kung kinsa mo'y amahan. Mo nang imong gipaang ko nako ang bata. Mo ba? Jo, sorry. Sorry. Kung palayasan ko, di mo karoon makasabot ra ko. Sakit kay mo gibuhat ako. Libaw ko. Libaw ko. Kung gusto ka mo layas dahil ko, inibuhaton ako. Ayaw. Ako mo'y mugawas. Anhila mo. Pero, Hatagi lang una kong oras nga magunahuna. Di sa ko gusto nga palayason mo din eh. Kaya tingaling maunsa mo. Naibawsad ko nga wa kay laing kapainan karong orasan. Jo. Kagod. So, gusto ginay mong pagduda, bay? Sakit kay bay. Uy, kabutangan sa sakit. Unya karon. Sa may plano mo. Ambot. Wa may mausap. Mahal gyud po na ako siya. Uman sa kong hibawan. Bay. Pakaslan gihapon nimo si Macy? Bisag nahibaw kang dili ikaw mo'y amahan sa iyang anak? Oo, ma. Nak, Mahal ako siya, ma. Ugandab kong dawato ng iyang sayop. Usa pa, napamahal naman sa nako ang bata. Di na ko ma-imagine akong kinabuhi kung wala sila. Magpakasal ta sa labing madaling panahon. Unsa? Pero, Mahal te ka, ug ang bata. Di na ko kaya nga mawaha mo sa kong kinabuhi. Basta isa lang nako. Nga sugod ka ron. Wa na kay lain pang itago nako. Kung naapaman gani kay laing sikreto, isulti na ang tanan nako. Sa di pa ta makasal. ayaw ka pala ka. Maunat ang sikreto nga akong gitago ni mo. Isaan na ako. Wa na ko'y lain pang itago ni mo. Mahal ka, ayaw ka, Jojo. Musali ko ng mumisi sa laing gayon. Mahal sa kay ka. Unta, di na nimo gubon ang laing chance nga kung gihatag nimo. I can't remember when you weren't there. Mahal na ko siya ug ang bata.
ug mao na importante para nako. Nakasa man siya, pero nakita nako sa iyang panagway nga grabe ang iyang pagmahay. Human sa 2 ka buwan, gikan sa pagkahibaw nako sa kamaturan, nagpakasalay mi. Karon, mabdos na siya sa amo naging anak. Dinhin lang ko kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalan, kaagi ni Jojo nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo awit nga nagalahan through the years. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kakawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa usa kakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Minglanilla, Cebu. Agang tumatatampo, nagdas sa nga Marty. Recorded by Radio Mo TV. Oh, Jen, unsa ko ni? Ngano nang hipos mo kasi mong mga gamit? Dili na ko, Marty. Undangon na ni nato. Ngano man? Unsa may saan ako nimo? Gikapoy na ko. Dili pa ka gusto nga magkaanak ta, di ba? Jen, di ba nagsturya naman tabahin na ni? Onya na kung maigo na tang tinigom. Dili pa ba na igo ng tinigom ni Mus Bangko? Naana kay stable nga trabaho, Marty. Unsa pa mo ginigipangita ni mo? Basta kay di ba ko andam? Ah, bahala ka. Basta kay dili na ko. Jen. Tagay na. Di lang ko, bay. Di mo kasulbad ang tagay sa kong problema. Nya, sa may plano nimo? Atura ko sa bay, bay. Bay. Ay. Ako na lang usa din sa bay. Ningaw na kayo nga, wanas Jen. Magawa na ako giimno nun. Di na lang ako mag-inom-inom. Medyo naigo na ko sa kong giinom da. Pero lain ka po kayo kong gibate. Hawaan kayo. Wala kinalagin nga magkawas ko na. Ato ko mo tiwas og inom sa bar. Sir? Oh. Kadali ba ni mo makurat? Sorry. Law mo kay ko ganoon na. Wa ko makabantay nimo. Ano sa'yo ato? Nangutan ako ni mo if okay ra ba ka? Dili. Same. Problema sa partner? Wala ko'y partner? Oh. Okay. Mauding naginusara ka. Well, same ta. Naginusara og namasin nga makahuna-huna og tarong kong muinom.
Maugit. Yeah. Pero, makagool man samot nga mag-inusara. Pwede og, di nila ko tupad nimo. Pwede ra. Thanks. Pero, ila-ila sa ta. Ako si Hannah. Marley. Nice to meet you. Sige, shot. Yeah. Asam ko. Yan na. Yan na. Patay. Sabi kibuhat ako. Muli ko. Wala hindi yung kamutubag-tawagan. Lagi. Buang nga ba eh. Bugan ako eh. Safe ra maga. Okay ba? Ako lang mo mabdos to. Si Bako ka rin. Recorded by Radio Mo TV. Sige, gugo na una ni Yana. Biyaan, bito na ako. Okay na to siya eh. Pila na bitaw kasi manang nilabay, sukad nga naitabo tanong mo. Oh, kitsa mo ni. Hello? Marty, si Ana ni. Diin ka, number na ko. Ikaw nga mo'y naghahatag na ako. Marty, may angay ng istoryahan. Magkita ta. Asa man? Mabdos ko. Usa? Arihata, nakuratsat ko. Og dili pasad ko andam. Pero wa na ti mahimo. Naanan ni. Sige. Ay, kabala ka. Suportahan ka. Ako'y bahala sa mga tanan mo kinanglanon o gasta sa mga pagprenatan mo. Salamat, Marty. Mura naman ni dili ikaw ba? Wala naman kipahuway sa sigig trabaho. Kayod yung maayo ba para sa kong maabot nga anak. Wag yung kung magdahom nga, ngun ane de ka responsable. Ibuwagan ka ni Jen, kay dili pa ka andam nga nay anak. Nya karon. Karon, naanam gud eh. Isa na ko mahimong pasagdan. Kay responsibilidad din ako. Hangtod sa hangtod. Bay Marty. Gikan ko nagpapernatal. Mayo hinon. Marty, na ako importante kayo ng isulti ni mo. Unsa man? Sorry. Sorry? Sorry sa unsa? Nakarealize ko, nasayop ko gihap. Dili ikaw ang amahan sa akong anak. Unsa? Bisag unsa ako balik-balik og gihap. Ang akong ex mo'y amahan sa bata. Kano sa alim na ibawan? Mga usa ka buwan na. Og naglibog ko kung saan ako pagsulti nimo. Marty, pasaylo ako. Kay kung ako'y pabuton, gusto na kong ikaw mo'y amahan sa bata. Kay way ayo ang iyang papa. Yan. Okay na. Sorry, Marty. Sige lang. Iampo na ko pohon nga mabawasan ang imong kaayo diri namo. Salamat gud kaayo.
Karon pa ko nakarealize. Gusto mo ko nga na ikaw galing mong anak. Og sakit man day. Bisa na og wapan ako makita ang bata pero walo ka buwan kong nagtuo og nag-expect na may anak na ko. Excited na ginunta kay ko. Pero dili siya para nako. Oh. Si Jen ang nag-chat. Magkita na. Oh. Nga naman ka. Oh. Mabdus ka. Oh, Marty. Og mga nakay nako. Nahibaw ko nga dili ka malipay kay... Salamat. Unsay salamat. Salamat kay Mabdus ka. Uwa ka masuko. Uwa. Nalipay ko. Ngano? Andam na day ka. Oh, Jen. Og di na ko masugot kang mawa pa na akong anak. Hasta ka. Tinuod. Wala ba ginuto ko'y plano magpahibaw ni mo? Pero dili na ko kaya nga i-blind ra ka. Jen, salamat. Salamat. Huwag ay gabala ka. Ako'y bahala ni mo ug sa atong baby. Hmm? Excited na ko nga mahimong amahan. Sa tuwing tayo'y magkakalayo. Sa akong kadismaya, napulihan og grabe nga kalipay. Siguro, gigamit lang nga instrumento siya na para makarealize ko nga gusto sa din ako nga may kawalingon akong anak o pamilya. O karon, malipayo na kami ni Jen sa among pamilya. Di nila lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Marty nga taga Mingla nila Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagalahan. Basta't kasama kita. Ang mong kaagi gibahatan o diwa sa radyo ni Carol Marihikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.